wala gani kay ko nakita sa social media nga mga update about COVID-19 diri sa Iligan City, unsa nay case, unsa nay nahitabo sa mga hospitals, unsa nay nahitabo sa mga frontliners, ug unsa nay mga hitabo sa palibot as a general sa Iligan City. So hi guys, it's me Bricks and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. So karon guys, ang atong video karon is I am using mother tongue. So magbisaya ta karon guys, no. So karon magbisaya ta, it is because para ma-deliver nako ang kani nga video, ang akong thoughts ug akong reaction about this trending topic or hot issue. So karon, so before ta moadto sa atong reaction video or my thoughts or about sa topic nga nag-trending karon diri sa among lugar, so please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update mo every time mag-upload ko og video. And yon, so without further ado, let's get started. So mao to siya guys, di ba? Nakakita na mo sa title sa atong video ug sa thumbnail nga ang Iligan City is nag-increase ang COVID cases. So niabot na siya 1,000. I guess mag 2,000 na siya as of the moment siguro, kasi gahapon May 11, so May 12 man karon jud ako ni siya gikuan. So gahapon lang siya nag-boom and mao to siya nga usa na murag ni kalit na pud og sikat ang Iligan City, kasi naabot na sad siya sa news kaysa una kay nisikat raman ang Iligan City or naila in a short period of time because of bagyo, mga bagyong sendong maing-an na. So mao to siya guys. So karon ni balik na pud siya og trending, kay so ni kalit lang og trending tapos ni kalit lang boom ang COVID-19 cases diri sa Iligan City. So ang akong thought ba ngano kang ni kalit lang og boom, kay the first things first. So first things first is kanang kuan ba, manong nikalit mo siya boom nga this past few months bitaw, kay this past few months like atong mga January, February, March, April until now, this past few days pa jud kay mingaw kaayo ang sana COVID-19 cases update. Wala gani kay ko'y nakita sa social media nga mga update about COVID-19 diri sa Iligan City, unsa nay case, unsa nay nahitabo sa mga hospitals, unsa nay nahitabo sa mga frontliners, ug unsa nay mga hitabo sa palibot as a general sa Iligan City. So wala kayo update and I am shocked. So nag-scroll og Facebook gahapon and until now kay nikalit lang og boom nga kanang magbalik na po daw og color coding ni boom, sana mag-lockdown daw, tapos basta color coding sa para ma-minimize ang kanang ang paggawas-gawas sa mga di ba na mga motor nga ga suroy-suroy Japon masking color coding sa bakayo. So going back, so para ma-minimize di ba ang pag interaction sa mga tao. So ang question is, kinsa bay dapat daw basulon, kinsa bay dapat ning sala ning nga hitabo nga nikalit mag-boom ang COVID-19 cases diri sa Iligan City. But for me as a citizen of the city, disclaimer lang guys ha, ako alang ning observation, ako ara ni siyang thoughts, ako ara ning kuan, walay involvement about politics ani, wala ko gibayaran or unsa man, basta ako aning chika day, ako aning barog. So mora ni akong observation ra ni ako ara ning na thoughts. So daghan gud kay ko nabasa sa social media nga kinsa daw dapat basulon, kinsa bay dapat kuanon ani daghan kay mga chika, mga lar. Pero karon ato na siyang tubagon based from my observation. Ako jud na ibalik-balik para dili ta mabash diri. Ay mo sig pang bash oy kay dili mo perfect char lang. So mo na siya. So ang first question is kinsa ba dapat basulon nganong nitaas ang COVID-19 cases diri sa Iligan City. So the first thing answer that is walay dapat basulon, kay kita mismo diri sa Iligan City, especially government and the people, kay wala man po siguro nagkulang. Siguro na alam yung mga flaws or mga
na alam po yung mga sipyat or kampante ra kayo ang mga tawo kay number one reason is kanang nawala ang update sa COVID-19 cases iligan mauna siya. So ang mga tao kampante lang sa siguro kay wala may update sa cases, siguro nag-expect sila nga wala kayo'y kaso. So muna mga tao kay hala gawas diri gawas dadto maskin kanang dili bitaw kaayo kanang importante ang lakon, hala sige laag diri laag dadto. So ako maglagan man pud ko pero dili kaayo ba kanang bitong ato nga time kay kanang bitong follow lang sa safety protocols. So mo lang na siya, and siguro ang nakabalo lang siguro sa mga cases sa mga COVID diri sa Iligan City is mga frontliners, doctors, health workers, mga ingana, mga frontliners, mga ingana. And second thing is mao siguro ni taas ang COVID-19 cases sa Iligan City. It is because wala kayo nag-follow og protocols ang mga tawo, and siguro nakalimot na sila, feel nato, hindi na ko inila ha, apel ko kay nagpuyo sa diri sa Iligan, so feel nato mga tawo diri sa Iligan kay kanang safe na kayo kuan diri sa Iligan City, but wala kayo nagkuan og kanang safety protocols ba. Kanang bitawng i-share lang nako akong thoughts kay daghan kay ko nakita nga naay one time adto kong syudad, so sakay na ko jeep, ako ray gadala og facial sa jeep bayot kuratan ka. So naamay magdala og facial pero dili nila sa uton. Ako kay from gikan sa balay pa ingon na jud na sa syudad, pagawas jud na ako sa balay kay naka facial face mask jud ko, magdala na jud ko og mga alcohol or unsa pa na dira. Pero pag sakay na ko jeep bayot ambot na lang kanang mag face mask ra, magdalag facial pero dili suoton, i-display lang. Pero okay naman nimo siyang tangtangon kung ikaw ra isa ang pasahero sa jeep, pero dili tanang panahon nga dili ka mag facial, mag face mask, dapat mo follow ta sa protocols. And first thing akong naobserbaran jud kay ang ubang tawo nga mosakay jeep kay dili na mag facial kung mosakay, tapos ang usahay pa sa jeep pa jud kay kanang maskin puno na kay musakay jud makigliot mo nang daghan kay nagkuan na ba kanang nanay mga interaction, nanay ng mga contact, body contact ba nangahitabo kanang bitong di na lang ko mag-mention kung unsa na mga jeep, but kamo na nasayod ana nga maskin bitaw puno na kayo labaw na rush hour sa hapon. So ang uban magdali-dali nag-uli ana na ambot, ang uban kay wala pa face shield tapos mga ingana, and siguro mausad sigurong wala nag face shield ang ubang tawo kay napoy uban bitaw kanang magbantay bitaw sa mga traffic light or kanang mga sundalo, mga pulis or uban pa. Wala na ko gi kuan nga tanan ha, but ang uban man gud kay naka face mask ra, and sila nagali unta mag-implement sa pagsuot og face shield, sila pay wala nagsuot. So ingana lang, so dapat i-follow nato. So mausad akong flaws kay ang mga kita man gud mga tawo kung unsa atong nakita sa kanang bitang murag feel nato nga naay ranggo kay atong gina-follow. So betang example natin nakita nga kanang pulis na nag-implement siya nga ng face mask facial pero siya wala siya ga-facial. So kita mismo makaingon sa tasan ay wala man siya ga-facial, so di na lang sad ko mag-facial ingana. So mura bitaw kuan, pero it's up to us human, it's up sa ato guys nga dapat magkuan pud ta oy kanang common sense na pud na ba para pud na sa safety nato nga dapat mag-amping ta kanunay kay prevention is better than cure jud kay sa panahon karon mahal kay magpabayad og COVID-19, and ambot lang ko na makapalit mo bakuna or unsa, pero ambot lang jud kay mahal jud ayo magpa-hospital. May nang safety and mauna siya, and maura sad to akong mga ma-share nga dapat gani mo maglakaw-lakaw, dapat safety dapat per me, dili unsa na magpakampante kay ambot na lang kay napuyuban kay maggawas-gawas maskin dili importante ang lakaw or unsa. Tapos basta ingana mo siguro ni taas ang COVID-19 cases. It is because naay flaws ang government, naay flaws ang mga tao. Kitang mga tao na atay flaws. Even ako na ko'y flaws. Ana lang siya. So mauro to akong maingon bitaw nga kanang koan. So comment pud mo ani nga video ha, kanang
dili ni siya pangbasya government, dili ni siya pangbasya mga tao. Gusto lang nako i-spread ang awareness, gusto lang nako mo ma-educate nga para bitaw mawala na or dili man mawala pero malesin nato, mabalik nato sa normal or mabalik nato nga wala na case diri sa Iligan City. And also gusto lang po nako nga unta kana bitawng ibalik na ang katong gikan sa outside sa Iligan City nga muli diri i-quarantine ingana tapos mga ingana lang bitaw mga basic safety protocols dapat i-follow nato guys. And kung wala man gali importanteng lakaw ano lang jud sa balay kanang stay na lang jud sa balay, bahala na kung sa tapos make yourself healthy and kana bitawng kanang active in a sense nga mag-exercise pud mo sa imong balay kay na ni palabi na tagtambok diri day wala ta kasabot unsay nga hitabo. So maoro to akong maingon no kanang once again guys, gusto lang ta mo ingnon nga ako ara ning observation, ako ara tong mga thoughts. And daghan pa man sigurong dapat hisgutan pero dili na angay ihisgutan diri. Gusto lang nako nga para malesen ana lang siya. So maoro to akong video ug na pa mo mga gustong istorya, comment down below or di kaya i-share ning video na i-share ning videohan ni para ma-spread na to how we can promote na maibalik ang sa normal ang Iligan City. Kay gabi na ang problema sa Iligan City, mas nisikat na siya karon pero guys unta guys kanang sa puhon-puhon mawala na ning COVID-19 unta safe Japon mo og stay strong lang guys kay mahuman ra jud ta ani unta ba pero wala ni kahumanan kung kita mismo mga tao dili ta mulihok dayon karon. So katulang ang atong video. So once again guys, disclaimer lang jud kayo kay ako ara ning thoughts, ako ara ning i-share sa inyo. So maoro to siya guys ang atong video og ako na ibalik kung namoy mga gustong i-rant, i-chika dira. So comment down below and please like and share this video guys para ma-spread na to ang awareness ng mga tao diri sa Iligan City. So ayan, please support my video, my YouTube channel by clicking the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So ayun lang aking video guys. So follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So yun lang ang ating video guys. Thank you so much. This is Brix Tiguman saying anyong, no hate, just love. Bye!